Ang ato ang story for this week kay isa sa pinakatibay na kaso about sa reincarnation na masi mga scientists na nag-study ani walay matubag kung nganong nahimong posible ang kanina panghitabo. Pero bago ta magsugod, kung bago lang ka sa atong page, ako ang mga content kay it's all about paranormal encounters, UFO sightings, mga nawala na tao na dili ma-explain, ug tanang bizarre moments na nahitabo sa lain-laing parte sa kalibutan. Kung trip nimong inaning mga topics, just like and subscribe. So sa walay daghang istorya, mauning mga panghitabo. Sa Mayo 1985, sa tunga-tunga sa init nga adlaw sa usa ka gamay nga baryo sa India na ginatawag og Shahpur, kay naay usa ka inahan na ang pangalan kay Sumitra. Si Sumitra kay kalit lang nag-collapse o nagkirig-kirig. Nisaka iyang kalimutaw og naa siya ginaistorya na dili masabtan. Dili ni siya first time. Kapila na ni nahitabo. Pero karon lang ni natuig nga nagsugod ang sakit ni Sumitra. Ang kalahian lang karon kay giatake siya ug wala na siya gaginhawa. Nadunggan sa pamilya ang pagkatumba ni Sumitra sa yuta ug nanawag og mga silingan para tabangan sila. But sad to say, wala na nila na revive si Sumitra. Iyang pamilya kinangandam sa iyang haya. Kay kailangan nila i-cremate si Sumitra. Kay mauni ang ritual sa mga Hindu if wala na'y kinabuhi ang usa ka tao sa ilaha. Habang gapangandam sila, nakuratan ang tanan. Kay nikalit lang og mata ug bangon ang lawas ni Sumitra. Nitindog rag kalit na murag walay nahitabo na 45 minutes naman ni siya wala gaginhawa. Nakita sa bana ni Sumitra na nibangon ang iyahang asawa ug nidagan padulong sa iyaha para gakson siya. Pero natingala si Sumitra ug ni aksyon og sagang paggakos sa iyang bana sa iyaha. Niana ang mga doktor nagtan-aw kay Sumitra atong orasa na basig iyang hunahuna na confused tungod sa panghitabo ug basig need lang siya papahulayon. Pero pagkaugma, pagmata ni Sumitra, nikalit lang siya dagan sa gawas. Nakuratan iyang bana. Kay nga nung nidagan ragkalit si Sumitra padulong sa gawas. Gigukod siya, paggunit sa iyang bana. Giwakli ni Sumitra ang iyang kamot. Ug sabay niingon, nga nung manggunit man kag babae na dili nimo asawa. Nasyak iyang bana sa giingon sa iyahang asawa. Ug niingon, di man ni akong pamilya, kinsa man mo. Sabay sa ginaingon ni Sumitra na ang pangalan daw niya kay si Shiva. Ug gipatay daw siya sa iyang mga bayaw. Si Sumitra kay wala kay eskwela. Di kabalo mo basa ug mosulat. Pero karon kay kalit lang siya nagsulat ug gibutang sa papel na palihog ko, kuhaa ko ninyo diri. Nilahi na pod iyahang mga lihok. Nilahi na pod iyahang tingog. Layo na kayo siya sa nailhan nila na si Sumitra. I-conclude sa mga tao na basig katong 45 minutes na wala na siya kinabuhi kay basig na daot ang iyang pangutok ug tungod ato na inaani siya. So maoto ila na lang gisabot kung unsa ang sitwasyon karon ni Sumitra. Tulo ka bulan na ang nilabay paghuman ato na panghitabo na ay nanoktok na tigulang na lalaki sa ilahang balay. Ang tigulang kay arangan og suot. Maklaro na naa siya kaya. Gipasulod sa pamilya ni Sumitra ang tigulang na lalaki. Ang tigulang kay nakulbaan na murag na ulaw ug naa siya ginadala-dala na dakong libro. Nagpaila ang lalaki na si Ram Tripathi ug ang tuyo niya sa iyang pag-anhi kay si Sumitra. Gitawag si Sumitra sa iyang bana para iingon na naay nangita sa iyaha. Pagkakita ni Sumitra sa tigulang, nidagan siya padung sa iyaha ug gigakos niya si Ram Tripathi. Pero natingala si Ram kay nganong lipay kay ni siya na nakakita sa iyaha.
giabrihan nila ang libro na gidala ni Ram. Ang libro di ay na ginadala-dala niya kay usa ka photo album. Ug tanan picture na naa sa photo album, katotanan na panganlan niya, apil iyang bayaw na nipatay sa iyaha. Didto na na-confirm ni Ram Tripathi na kani si Sumitra kay ang iyang anak na si Shiva Tripathi. Natingala ang pamilya ni Sumitra ug gi-explain ni Ram ang tanang panghitabo. Si Shiva Tripathi kay nakapuyo 60 miles gikan sa baryo ni Sumitra o kwartahan ilang pamilya. Ang pamilya sa bana ni Shiva kay dili ganahan sa iyaha o katong panahon di ay na pinakaunang collapse o kirig-kirig ni Sumitra kay katong mga panahon na di ay kay maotong grabe na kaayo ang away ni Shiva o ang pamilya sa iyang bana o katong adlaw na nawala ang kinabuhi ni Sumitra. Mauputong adlaw nagipatay si Shiva sa iyahang mga bayaw. Gipagawas sa mga bayaw ni Shiva na nagpakamatay daw siya. Pero nakita sa pamilya ni Shiva na nasi dakong buak sa ulo, na mura gibunalan og dakong bato. Gidali-dali og cremate sa iyahang mga bayaw ang lawas ni Shiva. Pero nagatuo si Ram Tripathi na gipatay iyahang anak. So niabot ang adlaw na nikalat ang istorya na naa daw babae na nausab ang kaugalingon o nagpaila na si Shiva Tripathi. Giadto ni Ram Tripathi kung asa to na lugar o gi-confirm niya personal kung si Shiva bagayod to. Accurate na ng tubag ni Sumitra gikan sa mga picture sa photo album hangtod kung unsay hinungdan sa pagkamatay ni Shiva og na-convince si Ram Tripathi na ang kalag sa iyang anak na si Shiva Tripathi kay nibalhin sa lawas ni Sumitra. Gi-accept sa matag pamilya ang mga panghitabo. Gabisita ang pamilya ni Shiva sa balay ni Sumitra o gidawat na pod sa bana ni Sumitra ang sitwasyon og namayo sila og malinawon. Hangtod nawala ang kinabuhi ni Sumitra sa tuig na 1998. Mauni ang pinakatibay na kaso about sa reincarnation na dili ma-explain sa mga scientists hangtod karon. Para sa inyo unsay maingon ninyo sa reincarnation? Ug unsay maingon ninyo sa kaso ni Sumitra ug Shiva? Paki-comment inyong mga tubag sa comment section. If trip nimo og mga dark, strange ug mga mystery stories, nagarelease ko og long form video once a week. So like, share and subscribe, ug kung naa kay mga suggestions na topics, just comment down below. So katulang, dagang salamat, dalaygo ng Diyos, ug mamainit na ta.